Hi guys, so karon is Sunday karon diri sa Amua and kabaon sa oras karon 1 PM kapin siguro and we're preparing guys bago pa may nakauli ikan sa simbahan. Dito na may nanyod sa simbahan kay kapanyod to bod nila pastora kauban sa mga uban ng mga kaigsunan. So karon nagprepare mi kay mo attend meron og birthday party sa usa ka pag-umangkon sa among kauban sa church and mo na i-vlog na ko karong adlaw kung sa mga happening karong adlaw ato sa birthday nga akong pagatuan. So para makita po ninyo kung ginsan na pag-celebrate ng birthday karon yan abay clown, so para ma-enjoy po mo ba i-share ang enjoyment. So muna dalang bata si Jared. Hi Jared, sige ang kumot. Hi si Jared. Hi Micah. Hi Micah. Hi. So ito na si Mike, si Mike kag si Jared, o si Judah o si GJ is kuan. Hi. Si Judah o si GJ ito na. Si Adi pod sa gawas, ambot kasi si Miriam. Nawagtang na pod, so i-update lang muna ako kung on our way na may padong dito. Actually silingan na may naraunahan. So see you later. Padung namin dito sa kuan guys, sa venue lang si Miamor, si Margie na siya, dan Jared, si Miamor. Hi Miamor. Dala si Micah nga nagbike, og dala si Judah, ang apilon ko na siya. So padung na dito sa venue. Galakaw rami ka doon man lagi kasilingan naman namo. So hi mga party goers. Mano siya? Ayo oy, nakailis. Masih tana. Tara let's. Tana. So mano siya ang kuan? Ang kalibutan. Nice ba ni siya ani kay mingawon ko do. Oh, di ba? Nice. Mo ni siya nga gianan padong sa Amua. Pero once na mag-uwan, pero ting hitaka kani siya. Oh, kani hita kani siya mag-uwan dangog. Pero karon medyo niinit naman pod mo nang uga na. Boy, go boy. Kalibaton na ba po ning kamera na ho? Charge na pagdani ng pagdaod. Vlogger man yung mami. Papa may gaya sa akong gisuot sa simbahan ho, kung gisuot karon god. Bitaw. Ay para gamay ra labunon ba? Di daghang labunon. Kapay daghang labunon. Oh, di. Ali ji. Dali mi amor. Si Mamo ka mag-problematic sa dali kay gidugo mo siya problematic. Diyo mauwahin ni Maika niya ang bike. So kana siya kananay mga curtain. Wala mga kurtina mo na siya. Ay mga balloons daghan kay balloons. So see you. So mana na siya yan sa inyo. Nasa diha? Nasa videohan. No. Ano siya ga birthday guys. Tanamay. Dali, May. Dali, May. Kasi bitay-bitay. Ano makabot ang mga bata. Gagawain niya. So, ang tema din niya siya kay mga dahing blue kay Frozen. Nakitan ko na si Amore. Apila na nila sa bag. Hi sa akong vlog, te. Hi, say hi, kakak. Hi!
Oh, social distancing. Kita na sila. Oh. Kaya na, nag-social distancing sila ganina. Social distancing. Mau tig maguwang? Kuan ni Pastora vlog ni vlog. Vlog ay. May mo sa lagnaon mo. Pero mga bata dito. Wala pa nagsugod guys. Jared, haras Jared. Haras Jared. Nara, igagaw ni siya ka birthday. So na lang clown guys, muna siya. Okay kayo. Siya clown again. Then muna siya birthday celebrant. Oh, naka-frozen. Tabi G. Naka-frozen. Mag-picture sa taon na. Ano siya si Jai. Alright, sa atong mga tita. Ayan. Ayan, Tita John. Kamu boleh mag-picture sa taon. Asa si... Mag-picture pa ko no. Ayan, Mami John. Wala pa na ready. Energetic birthday girl. Let us welcome Jiggy's 7th birthday. So everyone, please give some noise for BB Gas, everyone. Back, my guys. Hinay. Teng teneng. Teng teneng. Libot siya, libot. Hello. Trial pa to. Oh, trial pa rin. Balik sa. Hello. Oh, balik sa to guys. Wala. Trial pa to guys. Practice pa to guys. Once again, let's talk about hello and good afternoon. So everyone, we are here to celebrate the bonus special day. So once again, allow me to introduce all of you a beautiful princess and energetic birthday girl. Let us welcome Ziggy's 7th birthday. So everyone, please give Yee! Clap. Sige na. Alright, Na may birthday hat dire maraming mga bata. Uy, din haro kung muna di. Iubos gamay klaro kung muna. Oops. Oh, para man ni Jared datog man. Mumi amor. Dali kami amor. Salamat sa mutik paypay at LB. Kita kung bumalik ba tayo. Alright. So, I'm counting to 3. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy
na nila ka birthday kana na siya. Oh, naka-doll ganyan to, nagko mga bata. Ay, bata deh. Alright, so everyone is coming to me. So please shout Happy birthday, mi amor. the prizes, so natin Wow, so ayan, unang first prize. So may balay. Bakit sabihin na kung kayo mag-is, dito na talaga. 1, 2, 3, 4, dali, dito Makasoy. Ayan na, pila kay ko na bagong tog. Mag-games sila. Big circle. Oh, liit ako ha. Okay, liit. Ano siya? Liit ako. Of course, para sa atong dance number, please prepare your music para sa inyong sayaw. Okay? Sayaw. Balik, Congressman. Nasa mga ito pwede ka ng kanang pagkantay lang hari ang ugat maputol ang nasyo. Alright. So, kanang paminaw ha. If Kuya Clown said hello, everyone say hi. So, dapat kusgon ang tingog. Ang kinakusgan kayo tingog tagaan ni Kuya Clown o taghan kayo prizes. No, Congressman. Sakto ba ako, Congressman? May ikaw galingan mo sa Congressman. Alright. Here we go. So, wait sa Mayor. The Mayor. Sa mga take your time. Alright. Here we go, guys. So if Kuya Clown said hello, everyone say hi. Now, hello! Hi! Wala ka dungog si Kuya Clown. Oh, wait reaction. Alright, so, kusgan ha. Kinakusgan ka yung tagali kay Clown first. Now, hello! Happy birthday! Jai, Jai! Jai, Jai! Happy birthday po. Balik na ha. Happy birthday! Jai, Jai! May ba na Jod? Okay, so, if Kuya Clown said, the earth is crying, tanan muhilak, dapat may tinog. Ang walay tinog, disqualified, ha? O, dili po muhilak tinod, ha? Tanang, nanalang joke na. Okay na, the earth is crying! Ayaw po hilak tinod, ha? Hilak tinod. Alright now, if natin sa tayo, guys, can you say, Darna, 1, 2, 3! Darna! Ang bato! Salbay si Kuya Clown mo. Ayos, kunya ba nagsulod kasi mo si Kuya. Alright, here we go now. Here we go, final games. 1, 2, 3, bato! Bato, bato! Happy birthday! Bato! Bato, bato! Bato, bato! Ah, kuyawa kayo no? Pamugasay ba yan? Alright, here we go. Ayan na. So, here we go, paspasan na ni Kuya Clown kamay ha. 1, 2, 3, bato! Happy birthday! Bato, bato! Bato, bato! Bato! Bato, bato! Happy birthday! Bato! Happy birthday! Thank you si ma'am. Thank you, ma'am. Oh, dali. Bato! Happy birthday! Hindi na nakit sa ito. Thank you so much. Of course, we have a winner. Ayan. The what? Ano siya ang $100,000. Oh, di ba? Of course, ma'am, kung sa may message mo para sa atong sa birthday girl, sa mo. Ini dia. Tangan dai dai topik. Uy. Bili oy. Uyab sinayawan. The choices are yours and yours alone. Good luck. Shake it.
Be, asay para sa mata. Mata eh, parehas ni mo imong mama di ay. Wah! Cute ay. Ayaw. No, the next game is called Dance and Play. Dali go, dali. Mayong hapon kanto makagagahon aning tugot Wala sa diha. ihatag ang mayong panahon alang niningi kayo na Maayos at lumabay na bata ang tips. Wala na kay Tito Tito Naboy. Maraming salamat din sa pag-alaga at sa pag-iingat at sa pagtuturo at sa school. Ayan, so don't forget to say happy birthday to Zai, ha? Ito mo, mga katawad sa Kitawan. Pagkawani, Lagay siya ito. tanda na ka. So, as of now, enjoy your food and stay until the end of this party, guys. Thank you so much. Play the music. Oh, the music. Medyoan na. Ano din na? Oh, Okay, magkanya lang Hi, te. no? Ma'am. Ayan, madam, sir, ang nasa likod no, muli niya lang ta, no? Dili ka mag-quote yan, nakita kay, ay mabala ka kayo maglinya sa makakapatid. Nag-quote naman. Hi, kuya. Ay, mag-quote mga gala na. Oh, medyoan na lang. Pakita pa na bigas namin kagaling yung pagkain para sa inyo. And also, we have distributing giveaways to at home. Fast forward dali. Mana? Please pass. Tara. Hi. Hi, baby. Silly Heart, ang magmahal na ganito. Kung sino pang pinili mo, hindi mo tuwa. Silly Heart, tomato kami. Oh, ana rakana. Ah. Tubig. Ahot sa ha. So, nahuman na. Teng. Nahuman nagkaon ng mga bata. Ang mga tao, tanan nakakaon, tanan nabusog. Very good luck for your future. Hi, te. Okay? I hope you come to Dubai and we will celebrate your birthday Nabilin. for the next year with us together. Okay? Hipos pa more. Opa, Mahipos sila. Tara. Pakaon sa ero. Napay mo tayo? Na bukmang na. So, mana? Bye-bye, Jared. Bye-bye. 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 Moro to tanani taborong adlaw dira sa birthday. And bye-bye. Bye-bye, Jared. Bye-bye. Bye. Hi sa kong vlog. So, mo siya ang nag-clown ganyan. Si Mr. Clown. Hi. It's always a clown.